Padayong misaka ang presyo sa mga utanon ug lamas sa merkado sa karbon kay nihit ang supply. Ani ang report ni Alan Domingo. Matod sa mga vendors nga wa pahingpit makabawi ang ilang mga supply hinungdan nga nihit gyapon ang ilang itumod nga mga produkto sa umahan nga gikan sagad subang dapit sama sa Mindanao. Ang carrots tag 90 pesos ang kilo gikan sa 70 pesos kaniadto. Ang sayote binuok nga gibaligya sa tag 20 pesos ang usa at sa tag 180 pesos gikan sa 100 pesos ang kilo. Samtang taas ang pagsaka sa sibuyas dahonan matag bugkos ubangan nga miabot na sa 280 pesos gikan sa 150 pesos. Ang kamatis tag 70 pesos ang kilo gikan sa tag 40 pesos. Nihit. Ang supply karon sa Luya Kanisya Negros. Oh, Cagayan. Sa ato ang bukiran, naaman sir pero ginagmay ra. Samtang nabalaka mga vendors nga posibleng magnihit pa ang supply sa mga tanon ug lamas tungod sa kinakdang pag-abot na sa El Nino sa last quarter karong tuiga. Hinoon malaumo sila nga adunay makuha nga supply gikan subang dapit nga ilang ikahatag sa ilang mga pumapalit. Mo nihit gid ang baligyaon ani nya mosakan sad ang presyo. So magampo lang kita sa Ginoo nga dili lang madayon ng mga El Nino nya ang Ginoo intervene gyud nga mabuhi in taon ang iyang mga katawhan. Kauban si Marlon Milgaso, Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.